So katulad mo tara dahil sa tunap mo sa nipakpakan ni silang kuan diyan ni pahugasan niya ang sobrang gapon niya. Kaya na guys na mix na tagahang mayonnaise. So lami na kansa dyan So guys, dahil hata na ni kulog isa. Ano diba? More from bakit ka guys, diba? Dakuha ako, di ganyan magunita. Maadjong adlaw na tong tanan guys. So karon pizza 5. So Wednesday. Miyerkules Santo. Diyan na di ko bye-bye guys kay nakakita lagi ko daning kanang kuan sing dani kanang karotsi. Jag adlaw pud guys, grabing ka orange. Diyan salamat di ko sa Ginoo kay kuan ni uwan lagi gabi Maadjong laman nakainom pugahang mga tanom og uwan. Diyan rapod guys, ara na pud ka orange kay murag ara na pud ning kainit tong adlaw. Salamat sa Ginoo. Salamat kaadto ninyong tanan guys. Diyan ay kuan di ay guys kanang respikas pud naghana ka dus jag buwak kay malagi na ting buwak ron og mga ngani guys kay Mayo. So uso man na diri guys sa probinsya nga Flores de Mayo man among dadun sa mga bata og Flores. So katulad mo tara dahil sa tunap mo sa nipakpakan ni silang kuan diyan ni pahugasan niya ang sobrang gapon niya. Sobrang nakatinga ko sa kuan kanang cucumber. Nata guys ako kanang mangkok na kay ako isang sama magulis mangkok na. Nagman ako. Dira hang litos guys duha ra ka yani na. Yani ang pagkain kay di na ko mukaon og luto nga kuan kanang bugas lagi bugas kanon kanang buntag guys agang gikaon mara pud to saging o kanang kuan ni Apa ko apo nang ipakpakan. lahi agi jahag Saman. lasa kay naipak na imong something nagkaon mo ba Mangga ni. suwasa na manggala. Koro ko So inaguman gipahugasan naman jud ni tanan guys. Apa jud gihugasan og asin kay nalagay mga kimikal. Jagang gihimo dani kanang kadgaro lagi ako na to ni sa gani. Na kay butis ra ba. Diya kay lami man jud ni. Guys, kanang cucumber, pipino. Sagol-sagol naman ni tanan. Kaya butangan na ito ng mayonnaise. Naman tani ko na katong na murag gihimay bitaw nga crab. mahal man na. Murag crab ba nga Mahal mo na. Good. wala siguro nga diha. Unahan ta ko ato. Na baka sa Desano. Naato. Palit ta. Nagsweldo ni mo. Sundo, trabaho. Amo pang gihuwat si Crystal guys. Saka na katong mangga. Na kuha na kanina, sobra kahinog na siya kay gahapon pa na. So ako nagingani guys, kaya di natin apili nagliso. Liso sa pipino. Iri So, mo yan ka na. ang salad. Sus napay kuan kamatis. Salad. Ay kari tawag nito. Pwede mo pag kung dili nila ipilir, pwede lang pag hiwa-hiwaon. Tiganahan kong ipilir kay nipis. Dili ba ang musuhit po ba? Na ano yung desisyon. Ang musundo ko po na guys, pwede pag hiwaon, pwede pag di gamitan ng Depende na sa inyong dripping. Hindi mas lami mo sa gamitan ng pilir kay na nipis ka siya na.
Ganahan na dito yan eh. Ipis mo na nagpapil. Pero ang kamatis, ato din ang hiwaon. Ug mangga. Ay, puno ipilir po na yun. Ato din ang hiwaon ng kamatis ug mangga. So, baro din yung gipan ni hapon gabi guys. Pwede ko makaon ng rice. Bagong buhay na yan. Makita na yung susunod guys, 16 na ko. Joke. Bitaw, para rin sa kuan, healthy natong lawas ba nga. Walay mga kuan, mantika. Kaya na guys na-mix na natin gahang mayonnaise. So, namin nakasa na. So, daghagkuwang paninta ni siya. Diyan atong buhaton na ni guys. Ato din siyang ipalaman din ni sa duha. Mantay magdi ka mukhaon ni kung tagsara ba dito ani kay puno na ba dito baba na ni kaon na ni nak. Mga kinananan sa mga Hala, di draba ko mukha na na. Joke lang. So ato na isud dari guys, tingaon na to na. Unja guys, ato ni siyang isudan ni kaduharan ni ka kuan ato laman ni sang tingaon kay tagsamis ni Kul so dakado ni kay sayang mapuning litos ug tunga-tungaon manang duhara jud ni kabuka hanggi kuan guys kanang gibutang kay tagsaramis ni Kul. Diang lami jud ani guys, ang makalami dani murag tamis-tamis nga murag parat-parat kay na may mayonnaise kaning mapalami dani kaning mangga. So mura jud ni hanggi kaon guys na lami jud ni sa kaadyo. So diyan na guys kanang sakto din ni ibang nga ni atong baba din ni guys kanang makita mo sa mga gimok bitaw nga mga Korean nga halos punon doon ng baba o mga Japanese. So makita ko silang mukbang guys nga punon doon nila lang baba og taman-taman ba nga mapuno din ni salpak din sa kabuok ba nga ni. Ja lagi guys, diet lagi taron guys. So mo ni tagsarami ka ni Kuldan eh kay sugod lagi tag diet kay arong healthy lagi na atong lawas. So mo na dyan ihang buhaton guys, mag puro utan ug mga inganin lamay hang kanon. So murag ning okay pa daghang paminaw daning hang gikaon lagi mga puro mga vegetable. Ja kuan kana nag-inom lagi pug og atong turmeric nga ang gilaga. So lami jud kadto ang pamina, so i-try po din jud guys ubinom og turmeric kay daghang kadto sa benefits. So diya na guys. Singanin ni pagkaon na niyo. Murag siya warma man. Kaya yung lami kaya mapalamian niya ang mayonnaise man o ang mangga. Kaya pa na. Hindi ko kayo din sa mukhaon guys. Usog pa ko. Magupong kating. Papaidi na siya. Mukhaon sa papaidi na. Gusto pa ko. Ibot na sa ripsa aron lami. Gabog nawon ba? Inki bro, na ang hawid. Nga na paghawid ba? Wala, inki. Murag man tagkanding ani. Hindi ka. Mukha ano gali kagatong yung Georgia sa kuan? Ito lami bitaw. Da, lagi. Yeah, guys, lagi hatan na ni kulog isa. Ano diba? Nga ba si Christine, lugar si Christine lang niya pang himuan. Dakuha di ganang magunita. Huwag yung gamayon ka. Pero masayang mo ang litos. Litos. Litos mali. Sa mga nag-diet diha, mga nagkala. Kanas ni Kulay ha. Gamian. Hindi ba yung magod siya kay sa pa-apple. Sunod, bagay mo ko kinsamas. Singkat. Singkamas.
Hindi mo di ko fresh lumpia guys. Okay ra po siya way mangga, kahit tamis ang mangga. Lami. Lami ang bangga. Hala, hindi mo na tinuduron. Kanon mo na pati ang kuan. Walang tiwasan ni ate. Ano salad ibutang kuan? Pichay. Pitsay, di mo na pitsay. Hala, gitsini dur ni za. Wait lang, tilawan sa lahong. Hala, kanon mo na siya. Mangga ra po diyang gikaon. Kuan man na siya, kanang naitaw nito. I-roll ba? I-roll. Oh, sana. Ano? I-roll ba niya? Murag. Oh, balik! Ano yung kaon, ah? Dako mong gugaya, di na ako mahurot. Muda ko pas doon ka kamo. Okay, kuan na siya, kanang pineapple. Ay, pineapple. Apple. Apple, carrots. Pwede na po mangga. di. Pwede na po di mo nga naon. Kutsaraon na nimo. Tanan ba? Kutsaraon. Sabay-sabay ka na. Nga na ba? I-cut nimo nga na ba? Pampaganda. Nga. Cut nimo. Pwede ka lipunan ka ng hiwa-hiwaon ka ng kuan. Hindi mo sa vegetarian. Di tsarya na siguro. Tayo mo na yung pagkaon. Tami, manggod siya. Sumuta na, ano, apple. Apple. Apple ba? Tamis. Yang carrots, makagawa pa na. Yan, dahil dami mo na. Nandito ba? Managamurit sing magkao, yun eh. Yunis. Mulit sing kaon. Nga. Diot man kaong ma. Paway ka, himo yung mga Simba ko tayo. ma. Ang simba di kong sila ulit guys. Ipatubang sa Christina ka man. So, haggard si Crystal, guys. It's the life. Napatabi, may kasama. A few moments later. Ko sa merkado. So namalit ko daan ug amuhang lutoon ug kuan nagka Friday. So kani siya gabi nga violet. Dini palit kog singkamas guys kay maghimo kog kanang lumpia nga singkamas. Ja kuan kamuti. Mangga kay magkuan si Nicole mag tawag dito tapioca. Diyan ipalit kog utan kay mo man yang kanuno nagi utan. Sapsoy. Maju gali kay ni barato na ag. Ni barato na guan guys kanang Lamas. di kani tag 120 na laman ang kilo. Pero sa 200, abot ba 300? Ja ag kani 100 ang kilo sa ahos. Diyan ipalit day ko glutinous kay maning bula-bulahon guys nga namaro tag sa ibutang sa binignit. Diya labaki kang bunso. Yan ang paborito. Diya breadstick. Kanang 1 kilo nga sugar. Ang 1 kilo 78. Diya dari sa tanawan guys. Tag 100 ang kilo. Nakapalit ko dis ni Agi. Diya ganing pilit is 60. Sa merkado sud 80 nangutan ako nangita jud ko pamaagi nga Turmeric. hala ni palit jud kog turmeric kay nahudtan na magul ka na himuunon bitaw nga turmeric. So ni palit na lamang kog powder. Kuha ni siya turmeric nga gibutangan na ni siya og luya. So mara na hang napalit. Diya mara na guys nagka-Friday para na mo nalutuon. Namalit ko daan kay basig mahal makadyo kani ang bisol gali guys tag kuha ni siya. Tag 80 ang kilo, diyan naman ito'y nanuroy des ni Agi, tatag 50 ang kilo. Apo ko nakalangin, nalagi nga magbinignit ko manang nalamayang gipalit. Salamat ka sa mga grasya. Diyan guys, manimo taog pris lumpia. Diyan si Crystal Day guys, kanang hapdira sila kay Miyerkules Santo na lagi karon. So mga unta daning pris lumpia. Natuto na rin si Nicole kumain ng ano guys.
mga pagkain ko. So yan lang yung kinakain ko, mga ano lang, mga vegetable. Diet muna tayo ngayon. Ikaw diet ka muna kasi malaki na yung bukton mo. Diet. Malaki na ang bukton mo. So kain tayo muna guys.